Giulo-kulo na among bukan. Nga naka magmahir ka niya pohon. Sana'y di na lang kita. 1 hour before. Usa tawanan ni nga pati magdagan-dagan mo mag nagukot. Ako nang tuon ni. Uy, Brad, unsa man ka nga? Mura magagikon gigukot. Lagi Brad kay unsa man mo nga akong uyab nga agi kag kuwait. Uy, ano day? Mo ni. Nya? Manang dali-dali ko kay Pagpagupit lagi ko. Uy, batur na nga abi ba nang kisi nagukod nimo, abi nang guguk abat diha. Pagpagupit ra day asa? Ahaw na pagupit pod. Diha ra gol sa Carmen sa to salon. Na ba diha? Na day. Kana bitong kalsada sa gikan sa eskwelahan padulong sa kanang Kangkanen Center. Oo. Unya at bang anang bangko nga One Network bang or video karon Oo. diha na siya. Ay na. Oo, murnabi to na diha no. Oh, Unya mayo na diha mo kan, mayo na diha mo. maayo kay na sila mo kuan. Oh, mayo diha no. Maayo kay na sila mo gupit. Pero gawas pud ana. Na sila kuan spa. Oh, ay ayos na. Ayos kayo nang magpakondisyon kay ko ba kay abutay akong uyab lagi. Nya magpagwapo ko ba kay parita ilisan ba? Kabalo bitaw ka karon panahon na nga kini mga minus-minus ang dagway lagi. Ano magpagwapo dito. Oo, mao jud. Nya, Yan sige Brad. Okay, diar sa kag dali sa ko kay Pag-guys pa lang. Kapit na ba atang panay? Sige, sorry. Dali aras panahon biong. Maganda, ugma, magsarin masangal ako. Ugma siguro, no? Timan sa Ribe. Salamat sa imong ikot. Hindi ka mabiha. Ito lang, be. I love you. Kay kasi mo nga ba? Pakita yun ni imong love sa kuha ba? Salamat, be. I love you, be. I love you too. Ay! Oo, love. Saan yan? Ikaw, paano ko? Anong surprise ko ba? Sige, sige, babe. Sa imong gusto ka nung daghan kayong flowers. Pwede na po. Kasi ikaw lang ba? Ito ang surprise ko ganito. 2 hours later. Iyo na ko tubi. Sila tubi. Iyo ba? Iyo ba? Ikaw man ka oy. Ano ko gikaulaw na nimo? Oh, tanawa ko daghang kay tao. Ulaw kay ka isig doon sa kuha. Ano ba ikaw kay ba? Ulaw na kuno makaron dai. Ulaw kay tanawa ko bikin daghang kay tao. Tanawa ko ni suot. Oh, napay buhok kag kayo, napay salina nga klaro. Di anak ka. Ay nagdul-dul ka. Ikaw nalap ka. Pero parang hindi lang. Oo nang ugot na nato atong gugma. Magbulag na tanon. anak ka karon. Sa kuman sa tuwan tanan. Man yung magibuak ako lubot. Man yung magikumot-kumot ako nang giulo-kulo ka na among bukan. Nga naka magmahir ka niya pohon. Di karon kay imo kong gibulagan Marvin. Magmahir ka unya. Magmahir ka unya. Okay, buwa. Sige, kaulan ako sa mga tao.
sa baryota, sabi ka niya makasubukan niya. Karon, kaulaw na ko nimo. Nagmahay ra kaon niya ko. Kaya na ako, abay kauban. Ako nila puro din, madala na kong siyami. Ay, ka, magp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 
tapa diri ah. Sa problema nimo. Wala kaya ka nang ulagan ko sa mga karon ng dito. Uy. Jadi mo tikala ko siya kay ikaulaw jud ko ni ay. Kagwapa nimo, kakultis nimo. Paanya. Ulagan kasi ni uyab. Uy! Chato Salon and Spa. Boss, ito boss. Siya to, sir. Na-apply ko boss. Dila ng madam ni sir, kay siya yung din si mo. Okay, sunod. Ang hapon lang. Siya to. Mga-apply ka po lang. Iya. Ayaw mo, wala rin mo sila mag-apply sa pagpapamero. Pagkali mo lang ginagawa, nagdadawa kong lalaki, babae or bayan na lang ginagawa pa. Ano dapat ko? Ito ko na sa'yo, boy! Ito po yan ay, wala nagdadawa kong lalaki, babae na bayan ang ginagawa. Ay, sakto mo, ito ko na sa'yo. Ano ka sa? Nagdadawa ko ni. Kang, basta kailangan ka magpasalon daw. Ako'y bahala nimo. Ako'y bahala sa gasto. Ulo. Ayaw na gulaw-ulaw diya. Para magsamot sa pagwapa. Balita na kong gamon, maayo daw kayo na sila mo. Kirading og pagwapa diya. Kanang customer para mo gwapa og samot. Sige, ikaw bahala ka. Tara. May nga po sir, ma'am. Kaya po sa set. Tuloy po kayo. 2 hours later. Awag ka. Dirti na nimong gwapa. Sama tigan nga. Tama po yun nga. Diri sa Chato Salon. Gwapa ka. Siksi ka mo. Gwapa ka din. Dagang salamat ka. Nagat sa ikaw. Uy, pasahero oh. Miss! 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 Pasahero mo, miss! Ano mo, miss? Bugnaw mo? Lamig kayo. Bugnaw ron. Hala, ako ang ex mo. Wapa naman kayo. Siksi na kayo ba? Babe! Dali, babe. Sakay, babe. Babe! Dali, babe. Sakay, babe. Wapa naman kayo karon. Walot naman kayo glawas. Karon, Wapa na kayo ka ba? Balik mo to, babe. Ha? sorry na lang ka. Pagkuman ko nimo, pagkuman ko nimo ginato gipakunawan sa daghang mga tao, nya karon gusto ko magibalik sa kuha. Karon magluwang ka karon. Karon gibuhat sa kuha sa una. Papay. Mo na yung gipulis ako, babe. Murag butik iglawas. Wala mo tiki. Basta lami. At nga Babe! Kailan di ka ako talaga, babe? Kuha na sa bukita ko. Pas tiyab na kuha ni rumba. Mabol sa ba kayo? Mabol kayo mga pagservisyo nila dili ka barato ra. Ako man ng mga vloggers oh. Mga membro man siya. Iba mo itong mga membro sa Carmen Damnor Vice? Ikaw po. Ikaw po. Biya tao mo. What's up, Carminian? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw sa mong video. O kaya makalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa mga page ang Carmen Damnor Vines. Yes! Guys, salamatan na mo ang ang Chato Salon. Yeah, nag-invite mi dire sila ang salon. So dagang kayo salamat sa Chato Salon. Kani guys, among
atag siya ang chairman sa sayang salon. Hi everyone, I hope din ako ang tanan nga mo visit sa mga two branches sa Tagum. Located siya sa 3rd Avenue, sa Bricary, corner sa Bricary Street, Tagum City. O also, dahon po din sa Carmen, Ising, Purok 6. Damo din to. O salamat po sa Carmen Dabnor Vine sa ilang pag-apil sa ilang content for today's video. Yeah, very thank you. Yes, salamat sa mga subscribers o mga followers sa Carmen Dabnor Vines. Thank you very much sa inyong mga suporta sa among video. O hangtod sa sunod higayon. Bye-bye! Wassalam!